Balik ang blessing tay nga gihatag sa Ginoo sa tuwa. So bunang namin dali karon tay. Ako dad. Okay. Akong pasalamat. Kalibong pasalamat kay kamu ang naka-vlog na ako. So karon kung nakainomdom mo katatay itong tag-iya sa balay nga nag-trending nga akong gi-post. So karon ato sa bisitahon o kumustahon. Then isa pod gusto pod siya maila-ila sa ong Paris, gusto niya makita si tatay. So tara atong bisitahon o kumustahon si tatay. Sige. Dahil dia. Wala man. Wala datang. Basta natin. Pas. Ayo. Yung tatay. Sabar ato. Muna mong trabaho mabuntag tay. Oo, mo gid Sige. taon. Dani. Oo. Asa dito? Sa payag. Ito, motor tay. Ah, Ano na motor na dito gawas? oo. Amo manang. Ano Ginoo na ay. Yung mga saging tatay nga ng bunga na. So, ano mo kapuyo karon tay? Ikaw ni apa mi nagbakwit dia sa akong bata. Dato ba dirapit? Musta? Oo, nara dia. Pag saka nimo, kita na tong barong-barong sa namo dito nga bakwiter lagi. Kita bakwit ani kay katon dito. Di mo gidunta na ako to biyaan. Tungod peligro na manggod. Lagi, adlok mo gusto. Na Sigma. ting mga hulog kita dito. Nya, wa kay siguro, di pa mangita ka siguro adto matumba na ba to siya na kung matupad nila kung punungan nato wa tay may mo kay kinabuhi man sa damo kalas. So, focus So sa mga bata inadto perminti ang atong kaintang lisod. Nya ato na lang ako ging relax akong kubulingon kay sakit tanawon. Lagi, aton lang iampo sa Ginoo, Mm. no? Mura ginatong kuwan. Bahala di payag basta Oo. wala untay problema. Oh, sa'yo problema, wala yung mga sakit. Oo. So, yan yung mintay, naday miyatag tay. Hala. Una. Diya, diya ka tay. Sa kaon. Diya ka, bis. Dahil ko ay mintay pagsunod. Ay. Hindi na tayo. Tay, kayo punta. Ang yatag sa'yo mo tay. Ay, bugas tay o gamay nga grocery. Muna mong gituyog anita ni tay. Para sa imo Isip tay nga pasalamat tay. Kay wala ni ako almost 90k followers tay. Tungod sa imo og tungod sa imong balay. Og wala pod ni karon tay. Salamat. Tungod sa imo og tungod sa imong balay tay. Ako lang gibalik ang blessing tay nga gihatag sa Ginoo sa tuwa. So punang namin dali karon tay. Ako dad. Okay. Akong pasalamat. Kalibong pasalamat kay kamu ang naka-vlog na ako. So nga to tay is ampo na to sa Ginoo. So na please makatag ko sa imo may nga tabang tay ang amo kasi kung gusto mo rin ka may laila sa og Paris tay. Ay, Mga asawa. ma'am, salamat kay mo kay ko nagsama kita karon. Ko di lang ko kalipiyan. Kalipay ba? So ay mo kabalaka kay mo nang gimo si Ginoo. Tagaan kita nito. Makabarong ta ni sa kay ang uban pa gasugyuton ako ato tato nga sa koki may na ako kabutag magtago-tago ka mahimo nimo pero
sayang ako mga bata. Nag-anto sila sa trabaho, bisa Lison, layo. Wake up sila sa Inedoro dito sa layo para makasabag sa ako. Pero taon naman. Kirang tayo naanay kuan Oo. tayo. Naragyan po na ikasubaran tayo. Taon. Pero pasalamat ko sa inyo. Ato ni tagaan ng PC. Kampo sa ta para sa pasalamat. Tangalan sa man sa nagsisilip. Sige, salamat kayo tay. Salamat Salamat mo kayo, na. tay. Sabi mo, dili ko malitok sa pulong. Salamat. Grabe, yun. Grabe. Oo. Ah. Salamat, ma'am. Ako to ni karga tay. Ay. Dasig. So dasig lang. Sa padayon, salig lang sa Ginoo. Lagi. So dili ang tama no pag-asa. Kay ang tanan nay kasumbaran. Ay. Tay no. Ako pro si mga tay. Bago magigay din. Oh, wag ni. Nice Kan sticker magigay na din. ikuan. So tay picture nito tay. Mm. Baka tayo. Oh, wait. Oh, Uy. Ato lugar ning. sige ta. Sulubon Ah, ta. ba tay? Aman tao niya ra. Da. Yung mabaliw niya. Isapaw ko lang kay. Basta Sige. ano. Oo. Habang tumutunog ang gitara sa aking makinig ka sana dumungo ka sa bintana na parang isang harana sa awit na aking isinulat ko kagabi. Huwag sanang magmadali at huwag kang magatubili dahil kahit na wala akong pera